Unsay masulti na ako may tungod sa kwarta? Money is subjective. Pareha sa blade. Ang blade, daghan siya mga gimbuhato nato nga makatabang siya. Ang kutsilyo, pwede na to igot, pwede na to itagot, daghang mga magamit na to. Pero pwede po na ipatay og tao. Same po na siya sa money. Money is subjective. Ang kwarta dili na dautan. Ang gingon sa Biblia, ang paghigugma sa salapi mo'y gamot sa tanang pagkadautan. Halos tanan natong area sa kinabuhi, dako kayong ikatabang ang kwarta. Trabaho ka tungod sa kwarta, nagnegosyo ka tungod sa kwarta, naningkamot ka tungod sa kwarta. Dapat madawat nato sa tungunhon na nga grabe gyud ka mahinungdanon sa kwarta. Pero kabalo ka atong pasultion ang Biblia. Unsa gid ang kwarta? Akong basahon diri sa Ecclesiastes 10:19. Ang kumbira ginahimo alang sa hudyaka ug ang vino magalipay sa kinabuhi. And that's true. Ug ang salapi magatubag sa tanang mga butang. Sa gingon diya, ang salapi magatubag sa tanang mga butang. Di na ta magpakahipokrito. Importante o kinahanglanon kay nato ang kwarta. Kinahanglanon kay nato ang salapi. Pero adunay warning sa Biblia. Unang Timoteo 6:10, kay ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan, nga ang uban tungod sa pagkaibog niini nangasalaag sila gikan sa pagtuo ug nangatuggob sa ilang kaugalingon sa daghang kasakit. If we are not careful, ang kwarta mo ni hinungdan sa atong dakong kasakit ug kagulanan. Ang kwarta mo ni hinungdan sa atong dakong kagubot sa pamilya. Kung dili ta careful. Unya, sa unang Timoteo 6:17, charge them that are rich in this world that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who giveth us richly all things to enjoy. Pahimangnu'i, ingon si Santos Pablo kang Timoteo, pahimangnu'i ang mga dato nining kalibutan nga dili sila magsalig sa ilang walay kasiguraduhan nga bahandi. Dangerous kayo ang kwarta kung diha na ta mosalig. Pero ingon si Pablo, but trust in the living God. Dito ta mosalig sa buhi nga Dios who give us who giveth us richly all things to enjoy. So gihatag na niya para mag-enjoy ta. Wala niya gihatag para mahimo tag dautan. Alright? Katapusan akong istorya. Ibutang ang kwarta sa bulsa o sa mga sudlanan. Ayaw sa una-una o sa dughan. Kay labing siguro, ikaw gayod mamiligro o daling mapukan. Thank you. Shalom.